patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. QR code system sa Davao City gisugda na sa pagpatuman karong adlaw. Apan dagang establishmento wala pa scanner. Ani ang detalye. Nobyembre 23 ang pagpatuman sa QR code system sa Davao City sa tumong nga mapadali ang contact tracing. Apan daghan gyapon ang wala masayod sa himuon, hilabi na kung musulod sa matag establishmento. Kining usa ka dakong tindahan sa Dalang San Pedro, naglibog pa kung sila ba ang muskan sa QR code o ang mga customer nga mosulod ang muskan sa QR code sa tindahan. Busa, samtang ginahulat pa nila ang ilang scanner, mano-mano na lang una ang paglista sa mga mosulod sa ilang tindahan. Yes sir, kompleto. Nasa taas sir, kuha na sa mong manager. Unsa scanner? Yes, scanner. Pero sa karon kay wa ko may klaro. Base ang manager sir, kanilang sa kay wala lagi wa pay kuha sa QR. Bisan sa mga checkpoint, butangan o sabog scanner aron mamonitor ang gasulod gawas. Apan dili pa nila kini mahimo kay nagpaabot pa sila sa ilang mga scanner ingon man ang link niini. Andam na ang ato ang mga quarantine control point, ang atoan na lang ginahulat katong link sa application para ma-download na to para masugdan na o pag-scan ang mga QR code. Hinoon, andam na kuno ang mga nagagawas sama sa mga trabahante, apor o ubang importanteng lakaw kay nakakuha na sila og Safe Davao QR code. Pero wala pa mo gipangutanan sa QR code? Wala pa. Pero nana mo daan. Oh, nana. Sa company ID na, sir? Yeah, QR code. QR code po. O ka na nga mga kuan. Certificate sa opisina. Dala gintanan. Oh, dala naman tanan, sir. Para wala kuan ba? Harang ba? Sa pahayag ni Mayor Sara Duterte, hinay-hinay o gradual ang pagpatuman sa QR code. Duna na sila yung mga establishment nga na-identify nga mauna sa pagpatuman sa maong kamanduan. Offices and establishments nga mauna nga mag-implement sa DQR, so that announcement will come today, and then immediately pag makita nila ilahang pangalan dito, we will inform them kung unsa ang link na gamito nila. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Medical team sa AFP ug security force sa PNP nga gikan kauluhan gideploy sa Davao City human gipailawom sa General Community Quarantine ng syudad sukad ni atong Biyernes. Atong sayron sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara ang gi-deploy nga AFP o PNP personnel gikan sa kauluhan mutabang sa COVID-19 response sa Davao City.
Alas 11:30 kaganihang buntag niabot sa Davao City ang AFP medical team gikan kauluhan nga gilangkuban og mga doktor, nurse aron motabang sa pagbatok sa nagasakang COVID-19 cases sa Davao City. Para lang matupigin natin yung nangyari sa Cebu. If you can remember Cebu, then the AFP also nagpadala din ng team. Sana ganon din ang mangyari dito. Ang 25 ka medical personnel mudugang sa medical staff sa Southern Philippines Medical Center sa pagatiman sa mga COVID-19 patients. Ang presence nyo, malaki masyadong tulong. Kasi alam nyo po, continuous po ang hiring namin sa nurses and doctors. Pero 2 lang po ang nag-apply, 3, ganon ka. Yeah, it's really, we're actually very desperate when it comes to hiring. Niadtong Sabado, 26 ka Special Action Force usab kon SAF troopers sa Philippine National Police ang gideploy sa Davao City. Uban ang 48 ka pulis gikan sa Regional Mobile Force Battalion aron mutabang sa pagpatuman sa COVID-19 protocol. Ilabi na karong gipailawom sa General Community Quarantine ang dakbayan. Daan ang giingon ni National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang pagtugot sa home quarantine sa Davao City ang pinakarason nganong migrabe ang kaso sa COVID sa syudad. Butang nga gilimod ni Mayor Sara Duterte. Ginakuha dayon kuno ang mga magpositibo sa COVID o ginakonfine sa mga isolation facility. Giklaro usab nga mga close contact lang ang ginapa-home quarantine samtang ginapaabot ang resulta sa swab test. We don't allow home quarantine already kasi alam mo, as Filipino culture kasi pag home quarantine, ang bonding, close limit kasi ang family ng Filipinos, no? So home quarantine mo sila, ang transmission is actually very high risk. Samtang miabot usab sa Davao City sa Presidential Spokesperson Harry Roque kaganihang buntag, uban sila National Interagency Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., Deputy Chief Implementer for the Visayas Mel Feliciano, DOH Secretary Francisco Duque III, DBM Secretary Wendell Avisado ug ubang cabinet members sakay sa C-295 sa Philippine Air Force aron makigpulong kang Presidente Rodrigo Duterte. Lauman nga unyang gabi mohatag sa iyahang public address si President Rodrigo Duterte. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Matira matibay, kini ang payag sa gobernador sa Surigao del Sur, human giluagan na ang ilang COVID-19 restrictions. Atong ibalik si John D. Esteban. Bisan nagasaka pa ang kaso sa COVID-19, giablihan na ang provincial border sa Surigao del Sur ug gibalik na ang business operation basta mosunod lang sa IATF guidelines. Base kini sa gipagulang Executive Order number 33. Sumala sa gobernador sa Surigao del Sur nga giluagan niini ang COVID-19 restrictions sa probinsya, gumikan mihinay na ang ekonomiya. Ang napag-usapan namin sa Caraga ng mga gobernador, wala nang restriction sa mga borders within Caraga provinces, except sa mga regional borders which we only have one in Tingig. So para maka-open na ng business kasi medyo nahirapan na rin kami, wala kaming collection, lalo na sa real property tax. Pero gihatagan man daw niya og diskresyon ang mga mayor nga mopakanaog og mando depende sa status sa ilahang lugar. Samtang gibaharan sa gobernador ang katawhan nga duna pay local transmission sa probinsya. Bahala sila kasi na to wala na restriction, so matira na ang matibay. Ang sumunod sa mga health protocol, buhay. Ang patigas sa ulo, ilibing natin. Pero dinhi sa hinatuan, istrikto gihapon ang pagbantay sa checkpoints. Labi pa nga nagsugod na ang ilahang pagdawat ug balik sa mga locally stranded individual sukad November 16, human sa repair, maintenance ug disinfection sa mga quarantine facilities sa munisipyo. Ang mga LSI, labi na ang mga gikan sa high-risk areas nga walay rapid test result ug uban pang rekisitos dili kasulod. Sagad man gud sa nagpositibo sa munisipyo, mga LSI. So namilistahan diri sa mga high-risk areas na mga municipality. So kung musulod sila diri sa hinatuan, kinahanglan sila og negative result sa rapid test. Tapos medical certificate o ID. Kung wala sila ato na mga requirements, ma'am, dili gyud naman sila pasudlon. So far hanggang ngayon wala pa kaming
na accommodate ng mga LSI coming from different places, no? But sad to say, kung mayroon man, hindi na kami magbibigay ng pagkain kasi exhausted na talaga yung pundo namin. Only the parang accommodation lang. Giabisuhan ng mga LSI kinsa buot muli sa munisipyo nga makigkoordinar sa lokal nga panggamhanan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Upat ka mga bagong COVID-19 isolation facilities sa Cagayan de Oro City hingpit ng magamit. Gipasigarbo sa Cagayan de Oro City LGU uban ang tabang sa DPWH Region 10 nga hingpit ng magamit ang upat ka mga bagong isolation facility para sa COVID-19 response sa syudad. Amo mga pasilidad na himutang sa sitio Mambatangan, Barangay Upper Puerto kung asa kaya kini nga makakomodar og 48 ka mga pasyente. Aduna kini chest type air conditioners o kompleto sa generators aron masiguro nga aduna kini stable power supply. Ang pasilidad nagkatidad og 23 million pesos. Sunod semana nakatakdang mahumanasab ang dugang duha ka mga facility nga nahimutang sa sitio Tibasak, Barangay Makasandig. Napay mga buildings that are going to be built, no? So kana sa Tiapon wala nay COVID, pwede sa na magamit nga evacuation center diya sa Mambatangan. Usa ka negosyanteng Batan-on nagmugna og negosyo aron makatabang sa mga higalang nawad-an og panginabuhian karong dunay pandemya. Ani ang detalye. Lisod man ang pagsulod sa negosyo karong pandemya, apan alang kang Riggs Tahos, kinahanglang sugalan kini sa tumong nga makatabang siya sa mga higalang nawad-an og trabaho. Nahuna-unaan sa pamilya ni Riggs nga fried and grill nga negosyo kay mauusab kini ang hilig sa ilang pamilya. Amo na lang gigrab ang opportunity para magbuhat mig sariling amuang hituan. Katong mga nawalan og trabaho, so balik kami naka-provide pod mi sa ilang mga needs. Usa sa mga natabangan sa mga negosyo, mao si Peter Kilisadio. Naigo kuno ang ilang panarbaho pagsugod sa pandemya. Busa, sadyang natukod na ang negosyong fried and grill ni Riggs. Nakatabang kini sa iyang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Nagpasalamat ko sa kang Gigi kay tungod atong pandemic nga karon nga nami ma-extrahan sa mong trabaho kay tungod sa panghitabo ning mapasalamaton usab sila kay mipatok ang ilang lami ang fried hito o grilled tuna pa nga. Makagana pagyud mo kaon tungod sa lugar kay dapin sa dagat, maong ginabalik-balikan gayud sila. Dugang pa ni Riggs nga lami kuno makitang mulampos ang negosyo nga suportado sa pamilya aron makatabang sa mga nanginahanglan. sa pagpaningkamot guro sir, sariling sikap tapos ma-provide sir ang sa ako among good kay makatabang lang ko sa laing tao sir, nakita po silang trabaho. Tapos ginabuhat mo sa trabaho is enjoy lang sir para dili makakuha og kahago pod. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Digos City, Davao del Sur, nagpahigayon og joint bypass operation ang otoridad batok sa usa ka Adam Jaman sa balay niini sa barangay Aplaya. Apan ang naaktuhan sulod sa balay nga nagsabot session, mao ang tulo ka mga higalan ini nga sila si Edgar Rebosora, 34 anyos, Alimar Badiri, 31 anyos, ug Christian Dave Ontoy, 24 anyos, pulos mga taga Digos City. Samtang nakaikyas ang subject sa operasyon nga si Jamand. Nakuha sab ang usa ka sachet sa gituwang shabu ug usa ka kalibre .357 revolver nga dunay upat ka mga bala. Sa nasipit Agusan del Norte, nasikop sa PDEA Caraga ang kanhing tukhang surrendery nga si Edwin Anunciado, 46 anyos, taga Barangay Bading sa Butuan City, atul sa bypass operation. Sanglit daan ang natukhang, gikonsiderang high value target ang dinakpan. Nakuha kaniya ang 5 ka sachet sa gituwang shabu nga dunay timbang nga 50 grams ug nagkantidad og 250,000 pesos. Kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa suspect. Usa ka 21 anyos nga lalaki ang naaresto human makuhaan og pusil nga walay igong dokumento sa barangay Taglatawan, Bayugan City, Agusan del Sur. Suspect na ilhang si Ariel John Fernando, residente sa Purok 7 sa maong barangay.
Niagi kuno kini sa checkpoint sakay sa motorsiklo og dihang girikisa nakuha kaniya ang .38 nga revolver ug mga bala. Apan walay napakitang license to own and possess firearms. Hinungdan niya gidakop ang maong suspect. Sunog na hitabo sa managlahing lugar sa Mindanao. Atong Siron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yastek panimalay sa usa ka birthday celebrant dinhi sa Cagayan de Oro City ang nasunog, samtang nasunog sab ang usa ka junk shop sa General Santos City. Wala damhan ni Leonie Tampos nga sa iyang birthday pa masunog ang ilahang panimalay sa Zone 6 Creekside, Barangay Bayabas sa Cagayan de Oro City Sabado tunga sa gabii. Human sa insidente, wala nay nabilin sa mga kabtangan, gawas na lamang sa mga kisame ug uban pang mga bakal. Dakong kaguol ang debate sa pamilyang Tampos, labi pa nga sobra na pulo ka tuig nga hinaguan nila ang mga kabtangan nga anaa sa ilang panimalay. Alas 12 kapin, nagstorya-storya pa kung mga kauban. Yan na sila nadunggan nga murag kanang nagtuktok. Pero sila nila gi-assume nga quarantine na dayto nga murag dagkiti-kiti kay pagto nila nalay gabinuang ba nga. Kaya nagstorya pa man sila hadlok-hadlok. Nagalan sa may mga mayong kan katag og nagmanginabang sa mga. Sigon sa Kauswagan Fire Station nga moabot ngadto sa sobra 150,000 pesos ang damyo sa sunog, wala pay labot ang mga kabtangan nga anaa sa sulod sa panimalay. Dako sab ang pagtuo sa kabumbiruhan nga electrical related ang tinubdan sa sunog, apan padayon pa ang ilang pagberipika niini. Dako siya og contribution tungod kay ang kining usa sa mga causes of fire sa electrical related incident kining mo create siya ignition caused by kining loss in connection. Samtang sa General Santos City, igo na lang nihilak samtang ginukuhaan og video sa anak sa tag-iyang giilang si Esgar Pereo ang nagdilaab nilang junk shop Domingo sa hapon sa Proc Acacia, Barangay Tambler. Tungod sa kusog nga hangin, paspas nga midako ang kalayo, labi na nga mga karton, plastic drum ug kahoy ang nangasunong sa junk shop. Damay sab ang duha ka kubo. Gisuluyan pa nilag palong ang kalayo gamit ang fire extinguisher apan dili na kuno makaya. Ana sa kapin usa ka milyon ang danyo sa sunog. Dito banda sa likod naghalin ang kalayo mo sa may tarimahan ti dito sila pagkadugay-dugay paggawas na mo kasawa ko. Nagdako ng kalayo. Tek hangyo karon sa otoridad ngadto sa mga tagbalay nga kung mamahimo sutaon ang linya sa ilahang mga kuryente matag karon ug unya kini aron malikayan nga mahanaw ang pila ka tuig nga hinaguan nila tungod lamang sa sunog. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Mga produkto sa mga local farmers sa Cagayan de Oro City gipasigarbo o gibaligya sulod sa usa ka mall. Samtang ulahing hugna alang sa search for best 4-piece gardeners gipahigayon. Ato ibalik si Cyril Chavez. Sa tumong nga makatabang ug mas mapakusgan ang local farmers sa Cagayan de Oro City, gilusad sa City Agriculture's Office uban ang pribadong sektor ang programang Fresh Start. Sa mong kahimuan, gitagaan og lugar ang mga urban container household gardeners nga makapamaligya sa ilang mga produkto sulod sa mall. Gikan kini siya sa cluster gold sa Gusa. Ang gihimo niya is siya ang nagtinda pero ang sources sa supply sa atong mga produkto gikan kini sa mga kauban nga kalipi nga atong gi-organize. Usa si Army Felicilda nga taga Barangay Gusa sa mga urban gardener nga namaligya sa iyang produkto. Malipayon siya tungod dakong tabang ang nahatod sa programa, alang kaniya sanglit gawas nga nakapamaligya na siya, makakaon pa og labas nga utanon ang iyang pamilya. Sayo may maidani sa mga i-prepare ang mga setup, so salamat pud mi sa karon pod nga bisag COVID pero nana pod nagbalik-balik nga mamalit nga mga parents, mga batanon na gyapon. Among farmers market mulungtad hangtod karong Nobyembre 30 ning tuiga. Samtang, nagpadayon karon ang evaluation sa City Agriculture's Office alang sa pagpili sa best 4-piece urban container household gardener. Gibasihan sa mong evaluation ang variety of vegetables nga gitanom, solid waste management, creativity and innovation, talipapa sales o income, ug nutrisyon. Pipila sa mga barangay nga gipailawom sa evaluation, mao ang Barangay Makabalan, Konsolasyon, Patag, Lapasan, Carmen ug Puntod. Nakatakdang ideklara ang mananaog karong bulan sa Disyembre. Kini sa segregation nato
kining mga biodegradable materials pwede man ni siya himuong fertilizer, no? Ang ikaupat dayon kining nag-improve ba ang panglawas sa ilang pamilya. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga residente sa Alamada, Cotabato nakasinati og hailstorm o pag-ulan ug ice sa ilang lugar. Nakurat na lamang ang mga residente sa Alamada, Cotabato sanglit nagtaguktok ang atop sa ilang mga balay samtang nagaulan. Giulan na day sila og ice o hailstorm gani makita sa kuha ni Ervin Benedict ang gagmayng ice nga dala sa ulan sa ilang atop. Milungtad usab og pipila ka minuto ang pag-ulan og ice sa Alamada nga adunay kusog nga hangin ug ulan. Matod sa Pag-asa, normal lamang kuno ang masinating hailstorm tungod kabahin kini sa epekto sa localized thunderstorm sa usa ka lugar. Sa Northern Mindanao ug sa ubang parte sa Mindanao, apektado kita sa mga localized na mga thunderstorms. Panalag sa pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan ang atong masinatian, inubanan sa mga isolated na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog nga dala sa mga localized thunderstorms. Sukad gipaubo sa General Community Quarantine ang Davao City natong Biyernes, lapas 20 ka tawo na nadakpan sa Turil Police nga milapas sa guidelines ubos nini. Sikop sa managlahing lugar sa Turil, Davao City ang 21 ka mga tao niadtong Domingo. Pipila kanila ang nasikop sa ubay sa paglapas sa 24-hour liquor ban nga ginapatuman sa syudad. Samtang bisang gipaubsan ang curfew hours ngadto sa alas 9 sa gabi kutob alas 4 sa kadlawon, daghan gihapon ang mga malapason nga gipangdakop sa Turil Police. Sikop usab ang uban nga migawas kinsa walay food and medicine pass o walay napakitang ubang dokumento sama sa ID aron magpamatuod nga importante ang lakaw nini. Pipila usab sa mga nasikop ang mga nagaangkas sa motor nga walay barrier. Tulo ka sundalo ang nalakip sa mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Usa ka 2-month-old nga baby boy nga taga-Buhangin, Davao City ang nalakip sa 137 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19 niadtong Sabado. Asymptomatic ang baby. Samtang nalakip ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod sukad niadtong Biyernes. Nanguna kini nga anaa sa 113 ang ihap niadtong Biyernes, ikaduha niadtong Sabado nga dunay ihap nga 115 ug ikatulo ka gahapon sa ihap nga 86. Misa ka na sa 5,831 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 3,525 ang recoveries ug 254 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, tulo ka sundalo ang nalakip sa 23 ka bagong nagpositibo sa COVID-19. 44 anyos nga lalaking taga-barangay Makasandig, 47 anyos ug 39 anyos nga mga lalaking taga-barangay Patag. Ana-ana sa 2,206 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,608 ang nakarecover na ug 97 ang namatay. Sa Kidapawan City, sirado ang Highway Patrol Group sulod sa 14 ka adlaw sukad niadtong Sabado. Humanag positibo sa COVID-19 ang duha sa 5 kasakop niini. Usa ka 27 anyos ug usa ka 41 anyos. Duna kuno sila direct contact sa usa pa kasakop sa HPG nga taga Cotabato City nga nagpositibo na sa sakit. Ana-ana sa City Government Treatment Facility ang duha. Samtang ang laing tulo gipa-home quarantine. Sa kinatibukan, 83 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Kidapawan City. 66 ang nakarecover ug duha ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Milapas na sa 58.6 milyon katao ang nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 420,000 na ang nataptan niini sa Pilipinas ug kapin 28,500 taga Mindanao. Sobra 58,666,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Ana-anasab sa kapin 37,495,000 ang nakarecover ug sobra 1,388,000 ang namatay.
Samtang mitala og 1,799 kabagong COVID-19 cases ang Pilipinas karong adlaw. Busa dunay 420,614 ka kaso sa COVID-19 sa nasod. Miabot na sab sa 386,604 ang recoveries ug 8,173 ang namatay. Ug sa Mindanao, 28,546 na ang dunay COVID-19, 21,700 na sab ang naayo na ug 1,035 ang namatay. Kapulisan sa City Mobile Force Company sa Cagayan de Oro naghatod og tabang ngadto sa usa ka pamilya nga nagpuyo lang ilawom sa mga trapal. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa adlaw-adlaw nga pagpatrolya sa City Mobile Force Company sa mga hilit nga lugar sulod silang area of responsibility, ilahang nakita ang kahimtang sa usa ka pamilya nga nagpuyo lamang sa barong-barong nga gama sa kahoy ug trapal sa Verhaya Upper Kamaman-an. Walay trabaho si Johnny Bacan og Delia Polenyo nga adunay 3 ka mga anak nga nag-edad 4 ug 2 anyos ingon man 11 ka bulang baby. Nabuhi lamang sila pinaagi sa pagpananom og mga lagutmon duol sa gitukuran sa ilang panimalay. Tungod malnourished ang pamilya, ilaha kining gitunulan og mga masustansyang pagkaon subay sa programang Adapt an Indigent Family sa PNP. Maganda yung feedback ng community na hindi lang ang pulis ay lumalaban sa mga kriminalidad, pagtulong din sa mga pamilyang less fortunate ay natutukan natin. Usa ka simanang supply sa pagkaon, hygiene kits ug uban pa ang naangkon sa pamilya ni Johnny. Grabing pasalamat sa pamilya ngadto sa mga pulis nga mitabang kanila. Plano karon sa CMFC nga mag-coordinate sa LGU aron matagaan og posibleng relocation ang pamilya. Lahat naman tayo pag nakapagbigay ng tulong, parang sa konting pasasalamat lang sila, yung salitang salamat ay nakapagpataba ng puso natin. So doon tayo na-inspire minsan ang kapulisyahan po ninyo na lalong pag-igihin ang kanilang trabaho. Alang sa mga buot mutabang sa pamilya nila Johnny Bacan, mamahimo nga makipag-koordinar sa buhatan sa CMFC alang sa paspas nga paghatod sa hinabang. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Karong masaksihan na ang NCAA Season 96 sa GMA Network. Gilayong giiskutan sa mga kargadong opisyal ang mamahimong safety and health protocols sa mga sporting events sunod tuig. Ani ang dugang detalye. Human maanunsyo ang sobra 5 ka tuig nga partnership. Gilayong nagpulong niadtong Sabado ang National Collegiate Athletic Association kon NCAA ug GMA Network. Kini may kalambigitan sa mamahimong detalye sa Season 96 sunod tuig nga subay sa IATF regulations. Kauban sa pulong ang host sa NCAA Season 96 nga ang Colegio de San Juan de Letran Management Committee sa pagpanguna ni Season 96 President Father Vic Calvo. Mga opisyales sa NCAA ug GMA Senior Executives nga sila Lizel G. Maralag, Chief Marketing Officer, Ronaldo P. Mastrile, Senior Vice President for Finance and ICT, Reggie C. Bautista, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Program Support, ug Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Ang NCAA ang gilangkuban sa napulo ka mga kolehiyo ug universidad sa Metro Manila. Colegio de San Juan de Letran, San Beda University, Jose Rizal University, Mapua University, De La Salle College of St. Benilde, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Health System Dalta, Arellano University, Emilio Aguinaldo College ug Lyceum of the Philippines University. Tungod sa pandemya, upat una ka sporting events ang main focus sa NCAA Season 96. Kini ang basketball, volleyball, track and field ug swimming. Masaksihan ang NCAA Season 96 sa GMA News TV ug via online streaming sa gmanetwork.com. Apan ang finals game sa men's basketball makitaan sa GMA. Ang network nga adunay wide reach ug sa mga Filipinos abroad makitaan kini sa GMA Pinoy TV. Dako ang pasalamat sa NCAA sa ilang pagbalhin sa Kapuso Network.
Mas matagan kini og mas lapad nga coverage nga maabot sa mga audience pinaagi sa nagkadayang platform sa GMA. We are clear that we will be having perhaps a shortened season. Nonetheless, it will be intense given that in other events, it has proven successful in terms of a bubble concept perhaps or a shortened league. But we are hopeful, especially with the help of GMA, that NCAA season 96 even and beyond would actually be very successful. Ang NCAA ang pinakauna ug pinakadugay nga liga sa Pilipinas. Sa gilotang pahayag, gibutyag ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon na excited na ang Kapuso Network na mamahimong bagong Pinoyanan sa NCAA. Nagpasalamat usab kini sa pagsalig sa NCAA nga mahimong tulay aron mapakita ang talento sa mga Filipino student athletes. Gipasalig usab sa NCAA nga ang tanang sporting events musubay sa safety and health protocol sa gobyerno o gisiguro ang kaluwasan sa mga student athletes ug staff. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Mga relief goods gikan Zamboanga City ug Southern Mindanao nga ihatod ngadto sa mga biktima sa bagyo sa Luzon gikarga na sa Philippine Coast Guard. Gikarga na sa BRP Batangas sa Philippine Coast Guard ang relief goods nga alang sa mga biktima sa bagyo sa Bicol ug grabing pagbaha sa Cagayan Region. Unod niini, mga used clothing, tubig, bugas, noodles, canned goods ug mga hygiene kit nga labing panginahanglanon karon sa mga biktima. Lakip sa mga mitabang ang kapulisan sa PNP Region 9 ug 7, mga canning ug fishing companies, shipping line operators, Eagles Club, DepEd ug LTFRB. Pangunahan mismo sa mga personay sa Philippine Coast Guard Main Office ang pag-distribute sa mga relief goods ngadto sa mga biktima. Relief goods na to, no? Ipapadala namin sa National Headquarters sa Manila at sila na po ang bahalang magbigay kung saan dapat kailangan. Mga kapuso, 32 kaadlaw na lang, una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato mga dagko ug ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.